as we sing our song. Joyfully, here we are, joined together as we pray, we'll always be. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang piyesta sa dedikasyon sa Basilika sa Litran or Lateran Basilica dito sa Roma. Gitawag ni siya og Archbasilica, ang cathedral sa Bishop of Rome nga mao ang Santo Papa. Nya gitawag pud ni siya the mother of the head of all the churches in the Latin Church nga mao ang atong Roman Catholic Church. Natukod ni mga 324 ba to AD. Nya gisigihan ay renovate hangtod sa pagka 17th century na finalize or 18th century na finalize kining iya karong present na structure kanang ato dihang makita sa iyang pasad. O niining maong dedikasyon gipahinumduman kita nga kitang tanan mao ang templo sa Ginoo ug ang templo sa Ginoo kinahanglan kanunay nga balaan. Busay ampo nato ang tanang mga Katoliko, mga Kristiyanos nga mahimo untang balaan ang kinabuhi niya. Ang kalibutan usab harian unta sa kabalaan dili sa pagkayawanon sa mga kasing-kasing o gunahuna sa atong mga pangulo sa nasod o pangulo sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta kanunay sa kabalaan, kalinaw, kalig-on sa ilang pagtuo o sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi o piniling bato. Pilo-piloa dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan
ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan, ang tubig gikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugso ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga, mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matay ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahong nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang makagagahong nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman ani auban ka nato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahong nga Dios
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, kami mga kauban sa buhat nga naghiusa sa pag-alagad sa Dios ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako ug sama sa usa ka batid nga panday, gipahimutang ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglang magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Jesucristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. May pipila nga mogamit og bulawan o plata o bililhon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay diha sa sukaranan. Ang uban mogamit og kahoy o sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa ka tawo makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni atong adlawa magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa ka tawo. Sulayan kini sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaikon ang Diyos, alleluia. Pagdaikon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagsaylo busa miadto sa Hesus sa Jerusalem. Dito sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag, mga salampati, dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinomdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig
ang pagbuhat ni ining templo ha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw apan ang templo nga gihisgutan ni Hesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kitang nanimba ron dinhi o kamutingeng nanimba diha sa online nga misa, nahibaw na gid ta, nakasabot na gid ta nga ang templo sa Ginoo duha ni siya ka klase. Na ay templo nga gitawag natog simbahanan, kining building na atong gipangtukod sama sa Basilica sa Litran, Basilica de Salto Niño, mga cathedrals, mga simbahan, templo na sa Ginoo. Nakita sad na ni Propeta Ezekiel sa unang pagbasa nga dunay templo didto sa langit. Ang ikaduhang templo mao ang tao, lawas sa tao. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kamo ang templo sa Ginoo, templo sa Dios. Lingian na imong tupad ing na kabalo ka nga templo kas Ginoo. Pangutan na ba? Pasabot nagpuyo diha nimo ang Ginoo. Pero sama sa templo nga building, sama sa templo nga mao nga tong lawas, usahay hinginlan nato ang Ginoo. Hinginlan. Unsaon man, ilisa nato siya og kwarta. Ilisa nato siya og personal honor and prestige. Ilisa nato siya og mga mananap og mga kabtangan. Di ba? Mao na nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo, iyang gilatigo o gipapahawa ang mga mananap, mga baka, mga salampati, gilimbuad ang mga lamisa, gisalibay ang mga sinsilyo, gihinginla niya ang tanang makasapaw niya sa pagpuyo sa templo. So ang number 1 yung makasapaw kana yung kwarta. Sige. Lingi ag ikaduha imong tupad ing na wa nimo sa pawis Kristo. Ana? Wa nimo sa pawi, siya pa kay nagpuyo diha nimo. Naron. Nya unsa may gusto ni Kristo? Ingon siya, ang akong templo kinahanglan templos pagampo. Templos pagampo. Kay mao man ay timailhan nga nakigrelasyon ta sa Ginoo. Templo sa mga maayong buhat, dili templo nga ang matod pa niya diri gihimo ninyong puluy-anan sa mga tulisan. Kay kani manggugmas kwarta mga igsoon, musangko ginig tinulisay, musangko ginig kinawatay. Kana di ay mahigugma kas kwarta, di ba? Mamakak naman ka aron lang gyud makaginansya. O imo na nang gikawatan, imo na nang gitulisan ang imong gikaatubang. Kana di ay maningil ka ng utang kay gihigugma nimo ang kwarta labaw kaysa nangutang. Mo resulta usahay gani pinatyanay, usahay kinihaay, prisuhay ipapriso nimo tungod sa kwarta. Ana. Subo palandongon nga ang simbahan karon sa kalibutan, Katolikong simbahan, daghang mga dato nga mga nasod sama sa Espanya, sa Italia, Amerika, Canada, Australia, mga dagkong nasod nga mga dato nga kanhi mga hardcore sa atong Catholic faith. Daghan gani sila mga misyonero nga gipagawas ngadto sa tibuok kalibutan na apil patadinhi. Karon daghan na nilang mga simbahan nangasira na, wa nay manimba, wa nay pari.
Nganuman, kay gisuyop na sa kwarta. Ang mga tao, sige na lang pangwarta, hasta sang pari, siging pangwarta, ang gihigugma na kwarta, ang sukdanan sa simbahan, kwarta. Gani karon na ay mga simbahan, apil na sa ning ato rong gi-celebrate, nahimo na ni silang mga gitawag og religious tourist destinations. Gibutangan lag religious tourist destinations kay adtuon mas mga turista siging picture tuyok sa dako kaing simbahan ang mga turista siging picture nagmisa usahay ang pari dito tunga-tunga way nanimba kaayo may lag nakaabot og 20 kabuok pero dako kaing simbahan alay ni simba tubangan nya mga tao dias kilid siging tuyok siging picture. Tabok naman nga tos laing simbahan. Zaman, nakaadto na mo ana mga simbahang dagko kayo. O pa mo? Parihata. Kaya nakaadto na ko dito sa mga simbahan sa Amerika, naman dito yung mga dagko sa kaing basilika or mga simbahan nga mga tourist attractions. Amo adto ko dito, tuang pari sa tubangan, gamisa, pila ra kabok ang nisimba, di as kilid, siging lakaw ang mga tao, sudguwa. Ug naa pa gyud mga simbahan, abisan gani nga sa ngatos gawas nasod, nga naa kay ibayad, una ka makasod, na kay ibayad. Bisan din sa Pilipinas, doon na may mga simbahan, gahimo ana, or mga center of prayer, kana mga shrines, nga igadto nimo na kay ibayad 5 pesos or 10 pesos ana $2 ana $5 para makasud ka dito o maka-enjoy ka sa ilang scenery. Kwarta na gyud ang gihuna-huna nya once gani nga magsige na tag-una-huna sa kwarta, sige na tagsimba aning kwarta, mao na atong gilauman ang kwarta nga atong manluluwas, patay dayon ang atong simbahan ug ang atong lawas. Kaning gubat karon, gubat kwarta may gisintro ana, kada lihok anang mga armas nila, kada buto ana nagdiktar nagtagpila ka milyon, tagpila ka thousands nga kwarta. Kwarta gyud ug pay kwarta asa na maggubat ug wa lagi na sila mga kwarta di na maggubat di ba? Unsaon paggubat, unsaon pag-abot aning usa ka nasod ngadto pikas nasod nga gasto kag kwarta ana. Nakaron unsa may gustos Ginoo, ang kwarta, ang atong lawas gamiton sa paghigugmaay. Muna dedication of the church, kaning ato gidedicate sa ning ato kining Lateran Church nga atong gi-celebrate karon, gidedicate ni ngadto ni Jesus, Jesus the Savior. Unya later on giapil sa pagdidikit niini sila si San Juan, John the Baptist ug si John the Evangelist, the beloved disciple of Jesus. Mga suod ni Jesus. Nganuman aron ipakita nga kitang tanan suod tas Ginoo. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay tubig nga nagbaha gikan sa tuong bahin sa templo, the east, naghatag kuno ni kinabuhi. Kinsa maning templo sa langit nga dunay tubig nga nibaha, mao ni si Kristo. Si Kristo gikas langit ni kunsad sa yuta, the fountain of the living water. Nya unsa may sunod na hitabo, si Kristo giisa sa krus, gipatay, gidugsak ang iyang tuong kilid, the east part sa lawas ni Jesus, ug nibaha sad ang dugo og tubig. Mauna ni siya naghatag og kinabuhi sa simbahan, ang mga sakramento sa simbahan, the 7 sacraments. Muna ang sakramento labaw kaysa sakramental. Kay bawa mo kung say kalainan sa sakramento o sakramental? Ha? Usahay ra ba mas importante nato ang sakramental kaysa sakramento? Ang sakramento kining bunyag sa panangusa? Bunyag, kumpisal, konpirma, kasal,
kaminyoon, ordinasyon sa pagkapari ug hilog sa masakiton, mao ni sila ang mga 7 sacraments. Ang sacramentals kanang blessingan, ang kananaang mga rosaryuhan, skapularyo, mga lana ug uban pa diha mga tubig atong blessingan, mao na siya sacramental. Nay uban nato dinhi magdag bata moingon pa der pablisingan ko ning bata kay mo travel ni nako nabunyagan na wapa di ko mo blessing nako bunyag may gikinahanglan ana nganong blessing ra may imong kinahanglan nganong di pa man niyo pa bunyagan siya muuli pa magud akong bana to as abroad di man mi kabunyag basta wa ang amo kong bana ang bana na noy nagdaha sa sakrament pabunyagi na aron iguli sa imong bana ang imong anak nas Ginoo di na anak lang ninyo nasa uban pa-blessing mi father nako ngano man magpa-civil marriage magud mi karon civil wedding namo nya magpa-blessing lang unta mi nako di man na sakramento ang civil marriage ako ingnon ako dawatan ninyong sakramento aron nga nindot ang inyong kinabuhi di ko mo blessing ninyo kay ang gikinahanglan ninyo ang sakrament man di man ang sakramental pero humana mo kasal blessingan ta mo inyong anniversary or mo travel ba mo ipikto ang sakramental basta na in place ang sakrament ngano man ang sakrament maoy makapahimo natong usa ni Kristo ug sama ni Kristo. Sacrament makes us or sacraments make us like or one with Christ and another Christ. Ang sakramental, signs of Christ, symbol sa kabalaan ni Kristo. Pero ang sakrament, makapahiusa nato, makaparihan nato ni Kristo. Muna ang pari, inig-ordena mo, pagkapari, pwede nami maghimo Ginoo diri sa altar. We can make Christ present and alive during the Eucharistic celebration by virtue of the sacrament. Pero dili mi pwedeng maghimo Kristo dire kung wa mi maordinahi pagkapari. Na siya. Karon hay may importante ninyo sakrament o sakramental. Pulos na sila importante, pero mas importante, mas unahon ang sakramental, ang sakrament. Pareha nang magpa-blessing og balay. Engko blessing tag balay. Ana butangan nila diyang mga signs, mga altar. Tara, nindot kay kompleto kayo. Nya tan-aw na ko tag-iya, batanon. Nako, gikasal na mo, mo palagi bikasal pa dir. Nagpuyo mos balay ato ni siyang himuon nga balaan, pinaagi aning blessing. Nya ang inyong kamong nagpuyo, di pa mo balaan, yawanon pa ang nagpuyo ninyo. Unsa may mahimos balay? Atong gilimpyuhan ang balay, pinaagi sa sacramental blessing. Unya ang nagpuyo, nagdaog, yawa. Muipikto na. Wow. Sulob-sulob ka ng scapular, ka ng mga rosaryuhan, sa kung sa imbutang, wa mo'y kasal, kabitra ka, nangabit ka. Uy, ka na imong kabit imong pablisingan, kay gikabit nimo, kay namabdos, di na mo ipikto. Ang sala di matangtang og sakramental, ang sala matangtang sa sakrament. Ang kaluwasan wa diha sa sakramental, AIDS lang na sila, tabang lang na. Ang sakrament mo'y makaluwas, the sacrament of confession. Gahapon naghimo mi og healing session sa retreat namo karon last day ron. Ang gi-emphasize sa mga speakers o sa kapari og madre nga center on Jesus. The only healer is Jesus. Kitang tanan og makahatag man tag healing kitang mga tao bisag pari, madre or unsa diha mura ra kuno tag asno nga misod sa Jerusalem nga gipakpakan sa mga tao. Asno ba? Nganong gipakpakan man ang asno sa mga tao tungod kay ang nagsakay si Kristo. Yang asno sige sang katawa-katawa, yes, gipakpakan ko sa mga tao, pero ang nagsakay di ay mao si Kristo. So di kuno ta malimot nga ang healer mao si Kristo.
dili ang pari, dili ang madre, dili bisan kinsa. Mao na to ang gibuhat nila si Father Pablo, nisuroy siya namong tanan, iyang giduol namo ang monstrance. Kaming tanan giduol. Nya nagsigig pangadji sad si Sister Bridge didto sa altar. Sige siya invocation, loud invocation. Nya si Father Pablo Mohigaana kay partner man silang duha sa retreat. Pag-abot na ako galisod kog luhod kay sakit kay akong likod kay baon na bitaw mo magtakilid magikusahay diri maglakaw. Pag-abot na gid sa monstrance duol nako, tan-aw ko sa ni Jesus, ningon ko, Lord, dugay na kining sakit sa akong hawak. Karon gani galisod kog luhod, pero luhod lang gyud ko. Og imo ning pasamoton, okay ra. Og imo sa ning paarang-arangon, mas okay. Pag saylog yun sa monstrance, nawa yun ang sakit sa akong likod. Gaan kay akong gibati. Na kumubalik ra ni karong gabi kumubalik ra ni karong gabi hangtod karon na man jud gamay kay sakit. Murag 90% sa sakit nawa. Angay ba kong malipay? Yes. Pero kinsa may akong pasalamatan ang Ginoo. Nya ang gi-remind sa Ginoo nako, Father, daghan sa kagsa. Kay bawo ko daghan kay kagsa. Kita ko nimo bisag naa kas imong kwarto. Pwede ka ha. Imo sanang hinay-hinayag kuha. Nako, Lord, ug makakuha ko ani pinaagis imong gahom, pero in my heart, you know, di jud ko gustog sala. Huyang ko, madagma ko, pero wa jud ko gusto aning sa. Bahala ibalik sa Ginoo ang sakit sa kong hawak, basta malig-on lang ko batok sa sala. Ug daghan kog realizations tungod adtong maong experience. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga instrumentos Ginoo, ang among retreat facilitator nga mipadayag unsa ka importante nga masintro si Kristo, sama nga ang Lateran Basilica gidedicate ngadto ni Kristo. Kita sa dontang tanan mo dedicate sa atong kaugalingon ngadto ni Kristo lamang, og mohigugma kita sa mga sacraments, dili kaayo ng mga sacramentals, aron nga mas masintro si Kristo sa atong kinabuhi. Unya mo ipikto sad ang gahom ug ang grasya sa mga sacramentals. Pero kung ang sacramentals atong dawaton, pero ang sakrament atong isalikway, muratag mga tao nga tuasod sa templo, pero matod pa ni Kristo, mga tulisan, naghugaw-hugaw sa templo sa Ginoo. Manindog ta mga templos Ginoo. Mga igsuon, ang atong manluluwas nagpuyo isip atong manunobos dinhi sa atong lawas ang buhing templo sa Dios, ang simbahan. Busa malaumon kitang mudangop ug moingon, Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, mutubo diha sa kahiusahan ug sa pagtuo, pinaagi sa atong kamanunayon ngadto sa Santo Papa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga ang mga kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga sila nga nangita sa Dios makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga atong padayag ang atong pagtuo pinaagi sa paagi nga kita miamping ug migamit sa balay alampuanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pagama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Nga ang mga nangamatay, mamahimong buhi ang mga bato, didto sa walay katapusang templo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami ang imong buhing mga templo. Mahigugmaong Amahan, gibanhaw mo ang lawas sa imong anak, nga mahimayaong templo sa kabanhawan. Busa, dawata kining among mga pangamuyo, isip imong mga templo dinhis kalibutan, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hiling among mga gasa, di maon sa mong gugma, sa gupa ug santusan. Kining ug kining pino, ginahan sa kabut sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, unang inyong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita imong gisanto sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagka malipayo niya nga inahan nga daghan og anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, nadaan sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot
sa pagsulay. Idudua-dua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, O God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. I will bless the Lord who gives me counsel, who even at night directs my heart. I keep the Lord ever in my sight, since he is at my right hand, I shall stand firm. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise
Magampo kita. O Dios, imong gipasabot kanamo ang langit nung Jerusalem, pinaagi sa yutanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, o nga makasulod kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa divine presence or presensya sa Ginoo. Pero mahitabo ra ni kanunay kung ang atong lawas ato yung limpyuhan sa mga sala ginamit ang sakramento, mga sakramento nga angay natong dawaton. Salamat sa mga tao nga nakighiusa ni Kristo o nagsigig tabang nato dinhi. So ang atong holy pads nahuman naman to, ato natong marimit dito karon, murag karon ang last day nato sa pagrimit sa final natong nadawat. O sa atong special slot nga Christ Transforming Union para sa akong birthday o paghatag og mga bugas o pagpaayo ato mga balay nga gubaon nga 60-60. Ang halin as of yesterday niabot na og 12,418 slots nya 27,582 slots na lang ang available. Itong pakpakan ang namalit niini. Nya naaman ni siya 60 slot challenge, nasa tayo nadawat na 122 ka 60 slot challenge or tag 6,000 per challenge. Nya sa ato sad nga kuan investment slot kaning DSAP, Divine Solution and Prosperity, dawat na ta or nahalina na ta in a form of pledges, niabot na og 101 ka slots. 39 slots na lang nahibilin. Pakpak. Kani mahurot magitingali ni sayo-sayo, no? Kamo nakapalit na mo og DSAP. Na mo'y 500,000 diha nga wa gamita, ibutang na lang na dinhi. Nya sa 101 ka slots nga nahalin, 84 slots ang actual cash investment nga narimit, na apay 17 ka slots nga wala pa marimit ngan hinato. So pakpakan nato ang nirimit. Salamat kayo. So kining tanan atong gibuhat dili ni pagpangwarta, kung dili pagtigom og kwarta para ipalambo sa simbahan, dili isod sa bulsa. Manindog na ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaosab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.